Balik siya. Okay. So, muna siya ang sulod sa itong panimalay. Naatay pintador. Naatay plangka. Mani plangka. Ang wala, ang kanilang wattage reader. So, ang wattage reader, muna siya magbasa kung pila ka wattage ang sulod sa mga atong appliances. Sulod sa itong panimalay. So, nasa switch. Okay. So, sa atong panimalay, duha ka klaseng kuryente gadagan diha. Naatay gitawag og inductive, naatay resistive. Ang mga inductive kining suga, ref, freezer, aircon, mga radyo, mga TV, mo na inductive. Mga resistive kini mo ni mga heating elements. Okay. So, tanawa sir kung pila ka wattage ang amo ang suga, ang atong suga. Okay. Okay. So, tanaw na to, pagsaksak na to pila ka wattage. Nasa mga 34. Kita naman, sir. So, 33.34 wattage niya. Okay, so atong tangtangon. Then, ang atong device, sir, mali atong device. Akong kay concept mo, ang ngalan sa atong device. Ang ngalan sa atong device is Plug and Save. GPM Electro Ventures. So, ang company, sir, Wibag 2006 pa ang company. Dayon until now, napagyapan na itong company. So, ang gamit sa itong device, sir, is wattage reducer. So, wattage reducer, both pasabot, iyang ipa-option ang wattage, dili ang voltahe. Okay? So, ang atong device, duha ang iyang gamit. Kini, mao ni siya today, sir, na siya gitawag na og power delay. Kaning power delay, sir, mao ni siya butangan diri sa imong freezer, sa imong aircon. Kabantay ka, sir, nga mo brand out tapos mabalik mo kalit og balik ang kuryente. So ang imong aircon, sir, dapat imo siyang butang og protector. Duhay purpose ang gamit nato ani sa atong device, to protect and to save. Kay pagpalong sa kuryente, musiga ginagbalik daot ang ato ang panana ref, ang ato ang freezer, ato ang aircon tungod sa kakusukan sa voltahe ba. Pero imo ha siyang isaksak diri, sir, musiga ning pula. After mga 5 minutes, sir, musiga ning green. Diya na sa mag-supply og kuryente. So, safety ang atong appliances. Duha atong gamit. So, tanawa, sir. Kasi nga na itong suga. Pila ka voltahe? 3. 3, sir, dahil siya. Kato din yung ano. Okay. So, di ni siya nga, ano, accurate na nga kuan. Asa sira? 3. 6 nga to ang kuan. Dapat ang yung inductive. 1.6. Okay. So, tingala ka nga dali ra ka siya mo init. Sir. Pangipton, sir, ha? Pangipton. Dira mo sa isaksak, sir. Diya na to sa isaksak. Naagi sa exhaust separator. Isaksak na to diya before may saksak kurente. Oh. From 1.6 min down into 398 ang iyang wattage, sir. Oh, heater na. Hitan din ang suga, sir. Paano yung suga? Bilhin naman suga.